We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. GMA Regional TV Balitang Bisda. Maayong hapon, kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisda. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o kadampan sa mga Bisaya. Ako si Alan Domingo. Nga maghatod sa labing dako o mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas, ako si Luan Merondina. Live din hi sa GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo, ako si Cecil Kibod Castro. Malinaon ra ang pagbukas sa face-to-face classes sa Dakbayan sa Sugbo, apan adunay eskwelahan nga gipunsisukan sa mga ginikanan. Sama sa Abiliana High School, kansang mga ginikanan gustong musulod aron masiguro ang kahintang sa ilang mga anak. Samtang mga health protocols pabiling gipatuman sa mga tunghaan. Ani ang report. Kini ang sitwasyon sa gawas sa Abiliana High School, dili lang sa mga tinun-an kundi apil ang mga ginikanan ang nagtapok. Ang mga estudyante lang ang gitugutan nga makasulod apan ang mga ginikanan na masin nga makauban. So yun ang sitwasyon karon diri sa gawas nga bahin sa Abiliana National School sa Cebu City kun at makita ang bagang duot sa mga ginikanan. Managlahi lahang tuyo dinhi dunay naghatod sa ilang mga tinun-an. Doon na usay katuyuan nila makuha ko ng certification at uban, magpa-enroll pa. Sacrifice, sir. Sacrifice para sa among mga anak. Siyempre, sir. Kaya nakapabaya. First day pabaya. Gipasabot sa in-charge sa DRRM sa tunghaan nga dili mahimong musulod ang mga ginikanan kay musamot kadaghan ang mga tao sa sulod. Adunay mukapin sa 5,000 ang enrollees sa eskwelahan. Kapag lang gingnan ka rin yung anak high school na pagayon nag-responsibilidad, mature na good na. Dili lang ato ang mga learners, ang mga excited, atong mga parents, pero ato lang silang gi-refrain pagsulod kay madubli magod ang atong kuan. Consider ang atong quadrangle gamay ra sa kaayos. Ang mga tinun-an, gikulbaan man, apan, nagpasulabi ang excitement. Medyo kulbaan pa. Kulbaan pa? Ano kulba man? Okay po. Samtang sa Cebu City Central School, hapsay ug way problema ang nasugatan. Behave apan excited ang mga tinun-an sa ilang pagbalik sa eskwelahan, diin gi-welcome sila sa ilang mga magtutudlo. Gihimugatan sa principal ang pagpatuman sa health protocol, ilabi na ang pagsulob ug face mask. Your teachers are so happy. They're very excited to welcome you back. Finally, diin nag-papil inyong paatubang. Kauban si Clofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag Bisdak. Hapsay ug hanay ra ang pagbuka sa klase sa Talisay City Central School. Ang labing dako nga tunghaan o daghang mga tinun-an sa elementarya sa Dakbayan sa Talisay. Anang report? Sa flag raising ceremonies, may hamubong program nga
pagipahigayon alang sa mga tinunan sa Talisay City Central Elementary School. May mga tinunan ug mga magtutudlo nga nahatagan og mga face mask sa unang adlaw sa klase. Kabahin kini sa opening program nga giandam sa mga magtutudlo aron pagiya sa ilang mga tinunan. Matod ni Edith Kahilap, principal sa Talisay City Central Elementary School, nga ang mga tinunan lang sa grade 4, grade 5 o grade 6 ang gitugutan nilang mutambong sa klase ganihang buntag. Ang matag section gibahin og kaduha, ang katunga unang mutambong sa klase sa Lunes ug Martes sa buntag. Samtang ang katunga mutambong usab sa klase sa Miyerkules ug Huwebes. Divide na mo ang klase for in the section, gi-divide na mo kaduha kay mo report ang set A Monday and Tuesday, then Wednesday and Thursday will be set B. Laing section na usab alang sa hapon. Samtang sa adlaw Biyernes, maong adlaw nga gitagana alang sa pag-disinfect sa mga classroom ug paglihok sa mga activity sa ilang mga tinunan. Ang Friday, sir, maunay atong gihimo nga mo siya ka ng disinfection bitaw paglimpyo niya. The same time, gipadara po na namo ang mga activity sheet sa mga bata. Sulod sa mga classroom, gipahibaw ni Teacher Berlinda Jimena ang iyang mga estudyante sa grade 6 sa hanay sa ilang mga subject ug ang mga magtutulong tudlo niini. Ang classroom nga gigamit sa mga tinunan sa grade 6 sugod sa alasay sa buntag hangtod sa alas 12 sa udto gamiton usab sa duha ka subject sa mga tinunan sa kinder hangtod sa alasay na sa gabii. Uban ni Philip Patricio og Rod Prado, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Aron masiguro nga mapatuman ang health protocol sud sa tunghaan, flag raising ceremony gipahigayon sud sa matag classroom. Samtang mga non-instructional rooms gigamit aron malikayan ang double shifting sa klase sa mga tinunan sa Pusok Elementary School sa Lapu-Lapu City. Ani ang report. Sa abag sa interactive TV set, nagiyahan kini mga tinunan sa Grade 1 Section Ochea sa gipahigayong flag raising ceremony sulod sa ilang classroom. Dayag sa matag tinunan ang kahinam nga nakabalik na sila sa eskwelahan. Matag classroom may 30 ngadto sa 35 ka mga tinunan. Sa dili pa musulod sa klase, tag sa tagsang kuhaan og temperatura ang matag estudyante. Matod sa principal, aron masiguro nga malikayan ang dakong panagtapok sa mga estudyante sa matag classroom na ipahigayon ang flag raising ceremony. Ma-observe gyud nato ang distancing and health protocol because as soon as they arrive sa classroom, they have to do some washing sa ilang kamot and then mag-alcohol, then they will go immediately to their chairs. Dili na sila nga mag-room around. Sukad niya atong Biyernes, ana sa 2,588 ang nakapa-enroll sa Pusok Elementary School, gikan sa kinder hangtod sa grade 6, ug posible pa kining musaka sa musunod nga mga adlaw kay aduna pay mga late enrollees. Sama sa managsuong Sail ug Saira Gisadio nga parehong naka-uniforme na dihang gidali-dali pagpaapas sa ilang amahan nga mapa-enroll ganihang buntag. Para makakatumpok og suwat-suwat. Wala siya yun sa balay na di ay mag-enroll. Hindi po kakaton. Makalimot sa si Papa mag-ate man. Nagtagtagpon ko. Nagtuo ko nga, para sa una ba, automatic nga ma-enroll yung mga bata sa inyeksyon nga year, ba, sunod nga grade, mga wao kay bao. Kay nahimutang sa coastal area ang Pusok Elementary School, may 12 sila ka mga classroom nga nangaguba tungod sa bagyong Odette. May unong pa ka mga classrooms ang wa pa napaayo. Bisan pa man kung aduna pa'y pipila ka mga classrooms ang wala pa napaayom-ayom apan ang Pusok Elementary School, wala nagpatuman og double shifting sa ilang mga klase. Gani usa pa sila sa mga ni-signify nga andam na alang sa 5-day in-person classes. Matod sa ilang principal, gigamit na lang una nila ang mga non-instructional rooms sama sa feeding center o ICT room. Sa ICT room, gipadaplin ang mga computer sets o ang mga grade 6 students ang gipahimutang dinhi. Giandam usab ang ilang library kung ugaling musaka pa ang gidaghanon sa mga tinunan. Ang space is intended good for the children. So duha lang ka lamisa, teacher's table and observation and then shelves nga usa para sa ihang mga gamit. Para ang mga lingkuranan nga at least 40 masakto ra or 45. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.
Sa usa sa labing dakong eskwelahan sa Mandawi City, hapsay ra ang school opening kaganiha. Apan ang nakapaukay kining kalit nga pagsibat sa usa ka bata, midagan pa uli agi sa highway, maong gigukod kini sa magtutudlo. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Human sa flag racing, gihimo ang calisthenics sa Mandawi City Central School. Nangunay niini ang makabataan nga una nang nabansay sa Galaw, Pilipinas, kampanya sa DepEd sa himsog nga panglawas. Lakip mga teachers, wasab magpauwahi sa ehersisyo. Sa gawa sa eskwelahan, daghan gihapong mga ginikanan ang nag-abot-abot o gikontrolar una ang pagpasod. Ang uban, mangayo sa Certificate of Enrollment nga requirement sa DSWD Educational Assistance. Samtang ang uban, may apas pa nga makapa-enroll. Absent lang siya kay pa-enroll yung anak niya. Di naman ko na masugot kay kuan lagi ko na siya. Naanan lang good siya nga. Di na lang kumiskwila. Ayun na, kaluoy po taon. Madali kay. Idalikyat na lang tika. Pagkataod-taod, kini ang among nasaksihan. Gigukod na sa usa ka grade 2 teacher ang iyang estudyante nga misibat sa eskwelahan. Naabot gyud ang dinaganay sa highway paingon sa barangay Look. Maayo na lang kay nailaing amahan nga mitabang aron magukod ang bata. Ang 53 anyos nga teacher nga si Leia Lim naghangus pa nga nahibalik sa classroom. Nag-lesson na mi. Pagdali ko lang ato gamay. Kita man dyan mo ito sa peting dagan. Nga, ang sama na ako, responsibilidad ko man, adigong magukod ko. Naglabang mo na siya, sir, ko. Nga, kong sakyanan. Nga, nagsige ko, matabang-tabang ang bata, please. Tanaw na ko, aman ni Gukod, mato ni Gukod na lang sag ko. Di gito madaktan, mga bata ra niya, kuhan. Mato ni Gukod na ko, nagsabayan ko sa mga sakyanan to na dakuha ng ginakong bata. Abot din mo sa highway, sir? Labang ito highway sa Look. Human gitawagan, naabot ang inahan sa bata nga miam-am ni ini. Matod ni Lim, adunay separation anxiety ang bata kay nabag-uhan nga mahibuwag sa inahan. Apan kinahanglan nga ikondisyon sabkuno sila sa ilang mga ginikanan. Sa kaso sa grade 2 student, una kining higayon nga gibiyaan kay ubos siya sa modular learning ni atong kindergarten ug sa pag-grade 1. Naginaksanay hinuon ang maestra o ang estudyante nga nangayog pasaylo human sa nahitabo. Samtang matud sa kadaguan sa eskwelahan, hapsay ra sa kinatibuk-an ang pagbukas sa klase. Daghan mi kaayo og transferes, daghan sad mi og balik-aran. Unsa yung pag-manage ana sir? Aw, i-manage lang yun para sa kaayuhan sa kabataan nato. Uban ni Godfrey Rilien, Nico Sereno. Balitang Bisdak. Sa Eastern Visayas, maginahan patay sa nadabong sunog. Kanadabo dito sa Purok, Dalia, Barangay Cugon, Ormoc City. Ang mga namatay, mao silang Belen Sumalinog, 62 anyos, o si Lindon Sumalinog, Mendoza, 96 anyos. Mato ni CFO1, Dino Daniel Barmoso, tulo kabalayan na sunog, diin usan ini. Gipanagiya sa piktimang si Sumalinog. Namatay ang duha human matod pa matrap sa nasunog nilang balay. Ang danyos nga gibanabanang mukabat sa kapin usa ka milyon ka pesos, padayon pa usab nga giimbestigar ang hinungdan sa mong sunog. Mahimangno sa publiko nga magmatnon kanunay aron malikay sa sunog. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Naghinam-hinam na ang mga bata sa pagbalik sa eskwelahan nga nawagtang sud sa duha ka tuig tungod sa pandemya. Apan dunay mga bata nga kinahanglan pang mukayon aron dunay mabawon pagbalik sa mga tunghaan. Sa aron nato ang hagit kay ilang giatubang pinaagi nining RTV presents. Sa barangay Paknaan, Dakbayan sa Mandawi, naabtan ako si Clifford Abing nga dunay gitrabaho nga gitawag og labalanot. Dili panapton ang iyang gilabhan kun dili ang binugha nga buli nga maoy ilang gihumulan sa tubig nga anaa sa luwang aron magamit kini sa paghimog silhig. Baho man ang tubig apan naanad na kuno siya labi na karon nga balik eskwela na.
16 anyos na siya ug motungha sa grade 11. Nahunong siya og duha ka tuig tungod sa pandemic kay wa man siya ganahi sa module ug karon nga face to face na dunay kahigayunan nga matuman ang iyang damgong magpulis. Ata gusto papay kay pagbugas. Pila mo ka bog son? 4. 11. 11, ikaw pila man ka? Ika siyam. Samtang naabtan usab namo si Lark Ayala nga nagkuha sa binulad nga lanot sa buli. Dayon iya kining gikaras aron malimpyo ug magamit sa paghimong silhing. Mag-grade 10 na usab siya. Lisod man ang panginabuhi nila apan mas lisod kun way makatunan matud niya. Busa ang pagbalik sa tunghaan maoy nakapabuhi siya ang pangandoy nga mahawa sa kalisod. Kapoy. Ano man? Eh, kapoy init. Init. Pila na katatlo ni Day nani? Nugay na ari ko na taw. Tabang-tabang gyud. Puno-puno. Human magkaras ang lanot sa buli, gihimo na sa kining silhig ni Aloysius Von Hodilia, 13 anyos. Bisan og adunay gamayng diferensya ang pikas niyang mata apan naningkamot kini nga makahimo sa silhig. Dinhi niya kuhaon ang iyang baon pagbalik sa tunghaan. Di ba kapoy kaning ina nga trabaho dong? Dili ra maningaw ram sa kani. So, wala pit. Kano sa ka nagsugod dali, pila edad nimo nagsugod dali dong? 11. Ang sitwasyon sa tulo ka mga bata sa barangay Paknaan, Mandawi City, susama sa proseso sa gihimo nilang silhig. Kuti ug lisod man apan sama sa silhig lanot nga ninindot og nagmabulukon dihang gi-display na. Nagpakita kini sa hayag nga kaugmaon nga nagpaabot kanila luyo sa ilang pagkugi nga makatapos sa pagtuon. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Sa silingang lalawigan sa Negros Oriental, bagang duot sa katawhan midugok sa unang adlaw sa payout sa Department of Social Welfare and Development alang sa educational assistance nitong Sabado sa buntag. Ani ang report. Gikan pa sa nagkadaiyang dapit sa Negros Oriental ang mga tao nga sayong miabot sa Barangay Bantayan, Dumaguete City aron makakuha sa educational assistance sa DSWD. Gibanabana nga mukabat sa 2,000 ka mga tao ang naglinya gikan sa crossing sa EJ Blanco Drive paingon sa buhatan sa Social Welfare and Development Consuad. Way nagatiman sa crowd control ug way linya alang sa mga senior citizen ug mga PWD. Kadaghanan alas 2 pa lang sa kadlawon milinya na aron maka-avail sa usang ngadto sa 4,000 ka pesos nga gisaad sa DSWD alang sa mga kalipikadong tinun-an sa elementarya hangtod sa kolehiyo. Kakapoy ug kagutom ang giantos din ang uban nang yaka na lang sa karsada samtang nangaon. Si Lola Maria Aida Verganio gikan pa sa Santa Cruz Viejo, Tanay City ug usa sa nangadlawon ug naglinya aron makuha ang 1,000 ka pesos nga ipalit sa uniforme sa iyang apo nga mutungha sa grade 1. Apan si Lola Elpedia nga milinya ug alas 5 sa buntag aron makakuha og ayuda alang sa iyang tulo ka mga apo, wa palara. Duol na unta siya sa buhatan sa SWAD. Apan ni sobra na siya sa 400 ka mga tao nga gitakdang mahataga ni atong Sabado. Useless na di mong pagtalay, di naabot, di rin nawala, radi ay. Di lang ang tagot kay, ingon na si Sir Dolfo na limited. Di limited, niya nga nung pag-abot di rin, 400 naman lang ang gidawat. Bisan nung alas 4 pa sila milinya, mi pauli, nga why na da? Gisuwayan sa GMA News nga makuha ang reaksyon sa SWAD. Apan nagdumili silang magpa-interview kay sumapa, wa sila hatagi katungod nga muluwat o pamahayag sa media. Uba ni Rod Prado o Clance Gabutin, Chalo Valiana, Balitang Bista. Pataing lawas sa usa ka OFW sa Saudi Arabia nga namatay human masunog ang kusina sa iyang gitrabaho ang pamilya na abot na sa Sugbo. Samtang live-in partner mibutyag nga daw na milinbili ng daan ang biktima. Ani ang report. Para sa mga. Tungod lagi na wala ko tarang papel. Nga ito karam na sige ko na kinuna nga nung buwan. Sakit kayo, sakit si kayo kayo sa mga buton kayo. Napakoy saktong papedali ang dasa ka abroad. Di
matukib ang gibating kasubo og pagmahay ni Junril Yemet sa nadangatan sa iyang kapuyo nga si Nelin Incoy. Niya dumiyaging tuig, milarga paingon sa Saudi Arabia si Nelin, aron man rabaho isip domestic helper, kay maglisod man pagpanrabaho ang iyang kapuyo nga si Junril tungod sa kakuwangan sa mga dokumento sama sa birth certificate. Gani kini ang usa sa ilang gihisgutan, usa kaadlaw sa wala pa mahitabo ang sunog, dihang nagka-video call silang duha. Matod ni Junril, daw namilin-bilin ang daan si Nelin. Mura siya namilin-bilin. Ingon siya, ampingan ako mga bata, hindi ko na bebiyaan. Marta ingon sa kuwan, ingon sa kuwan na ako ako nung birth, ako ako nung lihokon para mga bata na ako na ugma ba. Gihaya na karon sa Luok, Lapu-Lapu City ang pating lawas ni Nelin, 33 anyos. Niadtong Biyernes sa gabi, naabot sa Sugbo ang pating lawas o gipaubos gilayon kini sa autopsy. Gipaabot pa sa pamilya ang kopya sa autopsy result. Mapasalamaton ang Banang Incoy sa mga personnel sa Overseas Workers Welfare Administration 7 kinsa mao'y mi-assist kanila nga mauli gilayon sa Pilipinas ang pating lawas ni Nelin. Among gikuan kalong gi-concern karon ang sa kaning iyang insurance kay ang giingon mang gyud sa kanang agency nga naa daw kuno 15,000 US dollar nga ihatag kuno. Ang insurance nga gihatag nila karon nga for assistance lang 100,000 ang gihatag nila para sa kanang funeral assistant daw kuno niya. Niya nagkuan lang iba kay kanang ang giingon mang gud nila kay maura daw kuno to ang ihatag nga tabang o nga dili dai na ninyo matuman unsay naa sa inyong kasulatan. Muna among klarohon kay ba, para pud sa mga bata ba. Si Nelin may duha ka mga anak uban sa iyang live-in partner nga si Junril nga nanag-edad og 3 ug 5 anyos. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina. Balitang Bisda. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisda. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisda. Ang kakuwang sa classrooms, kini ang problema nakita sa pagbuka sa klase. Karong adlaw sa Dr. Cecilio Potong National High School sa Tagbilaran City. Ang tunghaan nga dunay labing daghang populasyon sa tibuok Bohol, dili na magamit ang building nga tunay 20 ka malawak kuman kini. Maguba sa bagyong Odette o kinahanglang bungkangon aron mailisan o bago. Sa pagkakaroon mo kabat sa 7,288 kamay estudyante sa Dr. Cecilio Potong National High School. Ug padayon sab ang pagdawat sa mga magpa-enroll. Samtang hapsera sab ang unang adlaw sa klase ug way gikataho nga unsa mga insidente. Matod ni Lieutenant Colonel Ridge Real ang hipis sa kapulisan sa Tagbilaran City. Sa iyo pa lang sa buntag, busy na mga pulis sa pagman sa trapiko. Ug ang uban nag-volunteer sa help desk aron mogiya sa mga estudyante paingon sa ilang mga lawak. So, we implemented a class program wherein one day is allotted to the transient section, meaning they have to enter that classroom for a whole day and another to the other three vacant days for the three sections so they can be accommodated. We are also preparing makeshift classrooms. Yung first day of school natin is medyo wala pa rin rules na maayos. And I'm told, nakikiusap ako sa ating mga commuters ba, yung pasensya natin, dapat nandyan pa din. So, lima ka pamilyahan sa Sitio Tabok, Barangay Pit-O sa Dakbayan sa Sugbo ang gi-evacuate niatong Sabado sa gabi. Mato ni Konsehal Dexter Buntilaw Velayo, laing pagbaha ang nasinati ni atong weekend. Tungod kay miawas ang tubig, nasudlan ang mga balay nga anaan na himutang sa kilid sa Sapa. Ikapito na kining insidente nga misaka ang tubig sa Sapa. Dugang sa konsehal nga nanawagan karon ang mga apektadong residente sa Cebu City LGU nga unta mabalhin sila sa mas luwas nga lugar. Nagmalampuson ang Dragon Boat Regatta. Ang mga eksena atong saksihan pinaagi ni ining report. Pinaspasay sa pagbugsay ug teamwork sa ilang kagrupo. Kini ang mipatigbabaw sa pagpahigayon nitong Sabado sa Dragon Boat Regatta sa Mandawi City.
mga teams gikan sa lain-laing lugar sa nasod ang misalmot sa kalihukan nga unang napahigayon sa Mandawi. Tinguhan nini, mas maila pa ang syudad ug mulambo isip Dragon Boat Racing Destination. Sa maong event, iyahay ug diskarte ang mga players aron magpakitag labok kauban ang ilang team. Gikalipay sab sa mga tagalaing lugar ang pagsalmot sa kompetisyon ug pagduyog sa maayong panahon. Ayos naman na experience namin na matinding laban. Tsaka totally pinagandaan naman namin ang noise natin. Muabot sa 900 ka mga atleta ang misalmot sa kalihukan. Lain-laing kategorya ang ilang giilugan. Lakip sa miapil ang mga batan-on gikan sa Mandawi City nga napaubos na sa grassroots training program. Gilusad kini sa tinguha nga mas maila pa ang maong sport ug mas mainganyo niini ang mga kabataan. Atong mga bata karon nga nagbugsay, so our paddlers, daghan gyud kay potential. And then also it instilled discipline among them. Unang hugna pa kini sa Dragon Boat Regatta, apan dunay laing mga kompetisyon nga giplano sab himuon sa maogi hapon nga venue. We are praying that this will be the first of the many Dragon Boat races na ma-organize diri sa Mandawi City. Uban ni Rod Parado, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kakuwangan sa classrooms, pabili na sinati nining unang adlaw sa klase. Apan mihimo na lang ang diskarte ron na mapadayon ang pagtungha sa kabataan. Ano ang live report ni Nico Sereno? Nick. Yes, Lan, sa pagbukas sa klase karong adlaw, doon na pag yung mga classrooms o mga school buildings na gikinahanglan nga i-repair. Mao nga sa Mandawi City, nagpasar na sila o dugang budget sab alang niini. Usa ang Umapad Elementary School sa Mandawi nga nakasinati og kakuwangan sa classrooms. Ang usa ka school building guba gihapon og gikinahanglan pang ayuhon ang atop nga gikusukuso sa bagyo ni adtong Disyembre. Tungod niini, pipila ka classrooms gipangtunga og gibutangan og division aron dungan nga maklasihan. Bisan ang e-classroom kundi atua ang mga equipments ingon man ilang library gigamit. Ang problema lang kay walay atop sa third floor sa maong building og mutuhop kuno panagsa hangtod sa ubos ang tubig. Usasab sa problema sa eskwelahan ang pagbaha. Duha ka kindergarten rooms, wala usa gamita. May portion sa saog niini nga magtubod. Naay mga magtubod diha. Oh, magtubod. Kuno mo dako gid ang tubig dere. So, among gitan-aw murag gikan ni didto sa likod. Naay murag adto dito mahugtog catch basin. Pasabot sa principal, bisan sa mga hagit, gipangitaan kini og solusyon aron mahamugaway ang pag-eskwela sa mga bata. We have emergency classes for the grade 5 and grade 6 to give way to the kindergarten. Kay ang kindergarten classroom, as you can see there, kanang baha. Dili na ko ipagamit kay sige pa mag-uwan-uwan. Sa habig sa Mandawi City LGU, mipuno ang syudad og 17 million pesos gikan sa Special Education Fund alang sa school building repairs. Dugang kini sa 20 milyones pesos nga una nang natagana. Pipila ka eskwelahan ang nasugda na sa pagtrabaho. Apan ang uban, giandam pa ang Program of Works. Panghinaot sa syudad, muabag sab ang national government kabahin niini. Nagsugod nag-repair sa uban kay nag-anam-anam naman og ka-approve ang ato ang mga Program of Works. So the local school board passed a resolution requesting DepEd National to do their counterpart also in the budget allocation. Konsihal. Yes, lang gipasalig sa Mandawi City Government kay kung matapos na kining mga Program of Works sa repair, kasugda na gyud kining pagpaayom-ayom sa mga nangaguba nga mga classrooms apan sa pagkakaron mihimo pa ni sila og online nga mga lakang sama nining paglusad og emergency classes. Samtang lan niya kita kamahimutang sa Department of Education Regional Office 7. Mangumusta ta kung kumusta ang unang adlaw sa klase? Makauban nato ni mga higayuna. Regional Director Dr. Salustiano Jimenez, maayong hapon kanimo
RD Jimenez. Mayong hapon, Sir Nico. Mm. No? So, so far, generally, in Central Visayas, ang atuang pagpahigayon sa opening classes smoothly and orderly. No. Wala mga kulian na si Nati RD, unsa may mga challenges nato kung lawa. Kasagaran wa gyud tay nadawat nga reports from the division offices, do ang ato lang no base ato ang mga pag-adto sa mga eskwelahan, mga ginagmay lang mga concerns, mga issues, but labi na sa enrollment, kay while ang atong maginikanan mo pa po'y pagpa-enroll ang uban noon, mo pa'y pagsud niya sugod na og klase, so ang maestra tao nag klase na niya mo pa'y pag-enroll pod sa ubang mga ginikanan, so ning ana lang mga ginagmay but ma-manage ra gyud sa eskwelahan. So mo nang pasalamaton ta kaayo pod sa mga teachers, sa atong mga school principals og sa division offices nga naghimo gyud og mga plano ngo nga kabahin aning opening of classes nga para wala gyoy mga problema ang mayatubang, and then praise God for that. Hangtod kanon sa ang enrollment RD sa mga nagpangutana. Now ang ato ang enrollment supposedly based sa pronouncement from the central office ni Attorney Pua no, sa ato ang tigpamaba sa central office nga supposedly today ang end sa enrollment, but kanang today possibly ang tungod na sa budget no nga ma-include ang data sa budget, but tomorrow if naapag yung magpa-enroll and then valid ang mga reasons why they were not able to enroll early, so ato gihapon ang dawaton o katupong mga nagpa-enroll karon unya wa ma-commodate dayon ya nakabalik na sila ugma, so ato po na gihapong akataron. So, mga areas for improvement are in the coming days and coming weeks nga imong after kaning himo makag assessment ng libot makas mga eskwelahan yes. So ang ato alang is padayon lang ang especially in the preparations kay nayuban nag-repair pa nagpa kuan pa na mental pa nagpadayon ang ato ang brigada eskwela, so ang mga ginikanan wala pa kaadto siguro mas may makaadto sila para maka-check for themselves kung unsa pa ilang angay nga matabang sa eskwelahan para masigurong ang mga bata safety, labi na ang mga hand washing facilities na pabay angay nga tanawon na bay repairunon, so siguro matanaw po sa ginikanan kay it's not only the school and the Department of Education who is entrusted to these children but the entire community as well. So maubitan ang ingon nga it takes the whole village to educate a child, so do ang tanan nagpasalamat ko kay naghatag yun sa ilang mga sharings no for the improvement sa school o guban pa mga kinanglanon. With in fact this afternoon nag-turnover po ang province of Cebu no with the Governor Gwen Garcia nga nag-turnover og mga armchairs kay mga kulangan no sa armchairs, nag-turnover po og mga UV lamps mga lights na para sa disinfection and possibly other pang mga butang nga ihatag sa mga bata no, mga school supplies and others no nga ilang kunong ipanghatag, so mapasalamaton pud ta ni ana. Ori tekan kay salamat RD sa pag-uban kanamo ning paghatag og assessment ng unang adlaw RD, o good luck kaninyo sa DepEd sa pagpadayon of course atong klase. Thank you Sir Nico niya salamat sa oportunidad, and then hinaut unta nga ang tanan mutabang namo sa Department of Education og ampo para nga tuloy-tuloy na gyud nga wa unta mga kakulian nga mahitabo sa atong mga eskwelahan labi na sa atong pagpadayon sa pag klase no sa atong mga kabataan nga full face to face classes na gyud unta tatanan. Dakan kay salamat o Godspeed ninyo sa DepEd RD Jimenez. Dakan kay salamat makapuso. Lan mo kanang latest gikan diri sa DepEd Regional Office 7. Lan. Daghan salamat Nico Sereno. Nag-trending ang sapa sa usa ka barangay sa lungsod sa Bourbon human ni puti ang kolor ni ini nga nakapabalaka usab sa mga mulupyo sa dapit. Giadto sa GMA Regional TV ang dapit diin nagpakisusi usab ang taga DNR. Ani ang report. Mao kini ang mahulagway nga kuha sa netizen diin nahimong puti ang kulor sa sapa sa barangay Don Gregorio Antigua sa Bourbon. Gikaalarma kini ni Mayor Noel Dotilios busa ni mando dayon siya og imbestigasyon ug nasuta nga binuhatan dai sa tao ang pagputi sa tubig sa sapa. Imbestigar dayon ko sa naitabo. Tapos salamat ko sa nagpost dayon sa taga brand taga Don Gregorio Antigua at sa ako mga tao vigilant kayo. So dakong problema panalitan na kay may usab ang color si bako ang mga livelihood sa itong mga farmers mapiktahan. Giadto sa GMA Regional TV ang barangay ug among naabtan si Elmer Digamo ang gitumbok nga nakaingon sa river whitening. Matod niya gilabhan niya sa sapa ang plastic nga hinatag kaniya ug wa siya magdahom nga aduna ba di ay kini epekto. Ang plastic ug ang sulod nini
anaa sa barangay Gitipigan diin susama og glue ang kemikal. Wala man. Wala man. Wala. Baybaw na mga tinuhan sa sitio. Dali kat gamay ran na mililitro sa plastic. Oh. Sa tuninyo kan dagang glue sa tuninyo. Niputi siya. Kan daga. Nahibulong sa kusir niya. Ubisarbaran lang po na ako. Ubabay nang ako ang kuan isda baron. Pag kuan ako mula ko, okay raman mamay ko andi. Pasagdasan ako kadiyot. Kini ang sapa sa Don Gregorio Antigua dinhi sa lungsod sa Bourbon nga nag-viral sa social media human nausab sa pagkaputi ang kulor niini apan nasuta sa inisyal nga pakisusi sa mga hingtungdang ahensya sa atong kagamhanan nga chemical base ang hinungdan sa pag-usab sa kulor niini. Nahibalik na sa naandan ang sapa ug wa nausab ang puti nga kulor niini. Apan miimbisigar ang DENR aron masayod sa epekto sa chemicals nga nasagol sa sapa. Nagkuha sila og water sample nga ipaubos sa eksaminasyon. Mandate sa among officer to address the concern of the kuan chemical nga paglabay. Sa inisyal nga pakisusi sa municipal agriculturist, way natala nga nadaot nga kahayupan mugna sa chemicals ang nasagol sa sapa. Apan giawhag nila ang mga mulupyo nga dili una mogamit sa sapa hangtod masiguro nga dili peligro ang chemical nga nakapausab sa kulor niini. Wala may mga damage karon. Then ang gatong presidensya nato sa mga sa Aplan barangay dinto sa Jagagania ko singi pangutana kung duna ba mga kadaot wala sa mga kadaot. Samtang gidugang sa mayor nga posibleng ikiha ang nakaingon sa pagputi sa sapa kon masuta nga naa kini daot ang epekto sa mga tao sa ilang lungsod. Kanunay kita magpakabana so that karong panahon na dako nga kaso. Dako nga kaso ko na maguba sa kalikupan. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak. Mga pisuhan sa BGMP Magaway, Talisay City o sa BGMP Dakdog, Karkar City, ipaubos sa Greyhound Operation. Gihimo ang sa mga sakop sa Media 7 ang operasyon sa BGMP Magaway Male o Female Dormitory. Wani bisan usang ako na bando sama sa ilegal nga dugas ang nasakmit. Ang PDS 7 uban ang Karkar City Police ni Rombo sa pisuhan sa BGMP Takdog. Wausab sila na sakmit ng mga kontrabando matod sa mga opisyal nga pagpakita lang kini nga striktong pagpatuman sa BGMP personnel sa ilang mga tahas diha sa pasilidad o wa na usay mga pinirisong nga suway nga magpalusot o kontrabando. Nagtapok ang mga mag-uumang bulanon alang sa regional launching sa Coconut Farmers and Industry Development Plan dito sa Tagbilaran City. Kabahin kini sa pagsaulog sa 36th National Coconut Week. Gipasidunggang dinapit sa kalihukan si Benjamin Madrigal Jr., ang administrator sa Philippine Coconut Authority. Ang launching gihimo aron mapalapdan ang pagpahibaw kalabot sa RA-11524 kun a Coconut Farmers and Industry Trust Fund Act. Ang Bohol adunay 200,000 ka mga coconut farmers diin kasagaran kanila naapektuhan sa pagkusukuso sa bagyong Odette. Duna sa gipahigayon nga forum diin gituki ang kabahin sa kahimtang sa mga mag-uuma. Usa sa mga natabang ang gihatag nila og unsaon nga mapalambo ang industriya sa paglubi. Aduna sa gipakitang mga produkto gikan sa lubi sama sa virgin coconut oil, suka, kalamay ug bag. Sa ikawalong semana sa inyong gikahinamang telebabad matagabii ang Lolong. Magsugod na ang panagsangka sa tinago dihang gisulong sa mga bansod ang lugar sa mga tubaw. Masaksihan usab ni Martin nga kaya niyang ayuhon ang iyang kaugalingong samad. Samtang tabangan nila ni Bella ug Bokyo nga makaikyas ug makapalayo sila si Ines ug Celia. Mga kapuso, ayaw si Piata ang pagsugod sa maaksyon nga maeksena sa Lolong matagabii Lunes hangtod Biyernes human sa 24 oras dinhi lang sa GMA. Gustong tutukan sa Mandawi City officials ang mental health concerns katawhan sa konsiho na pasar sa first reading ang mental health ordinance kasamtangang gitun-an pagkaroon sa komitiba. Ubos nini buot sa syudad ang pagkahinog pundo aron tutukan kining aspito sa kahimsog sa mga tao. Labi na kay ubay-ubay kuno sa mga tao na dawat sa Vicente Soto for Behavioral Sciences gikan sa mga mandawihanon. Gusto sa syudad nga may mental health board mututok nini o muumol o mga programa hangtod sa kabaranggayan.
they will make their own plans and in coordination with the plans of the city. We should not treat only physical health but also the mental health. Ato nanggi kuan ba and compass. Ang Department of Trade and Industry pinaagi sa Philippine Trade Training Center o sa Development Center for Future Leaders Incorporated mopahigayon og second negosyo sa kabataan, Entrepreneurs Hip Development Training. Ipahigayon kini dinhi sa Dakbayan sa Sugbo karong Agosto 24 hangtod sa 27 ubos sa tema nga MSME Reboot, Inclusive Startup and Recovery. Sangguniang Kabataan Edition. Ang training gitumong aron makamugna og grupo sa mga batanong entrepreneurs sa grassroots level. Pinaagi sa Sangguniang Kabataan Officers og ilang mga konstituwente. Pinaagi niini ang DTI, PTTC og ang DCFLI mo-reorient sa mga SK kung unsaon pagkiusa sa ilang panikamot og resources alang sa mas significant og high impact programs og mga proyekto nga makabenepisyo sa ilang mga batanong konstituwente. Isip suporta sa mong kalihukan, mi-issue og memorandum circular ang DILG sa pag-authorize sa mga SK officials nga mutambong sa maong training og sa tanang LGUs nga suportahan ang second negosyo sa kabataan, entrepreneurs, health development and training. Kini ang atong latest update bahin sa kahimtang sa atong panahon ug sa atong ginamonitor na si Bagyong Florita karong adlawng Lunes, Agosto 22, 2022. Hingkusog pa si Bagyong Florita o karon usa na ni ka tropical storm. Sa iyang latest track and intensity outlook sa mosunod na 12 oras, magpadayon kining magairog pa kasadpan habagatang kasadpan kadto na paaminang kasadpan karong gabii. Diri sa Kabisayaan, wala kini direktang epekto in terms sa hangin ug ulan si Bagyong Florita. Pero napa-enhance niini ang southwest monsoon kon habagat nga maoy nagaapekto karon diri sa dakong bahin sa Kabisayaan hiniugan sa trap o extension ni Bagyong Florita. Para sa dugang impormasyon, bisita akong official website ug diri lang ta kutob gikan diri sa buhatan sa DOST Pag-asa Mactan kini si Mark Gales. Daghang salamat ug mag-amping tang tanan. Giawhag ang mga nakakita ni Daisy May Derder, 21 anyos, kinsa lumad nga taga Guadalupe, Cebu City sa pagkontak sa iyang pamilya. Matud sa iyang inahan kinsa ato sa Riyadh, nga wa mauli ang iyang anak human kini Milakaw, buntag sa Agosto 19. Nagda si Daisy kinsa second year college student ug mga butang nga kinahanglanon sa eskwelahan dihang mibiya sa ilang panimay. Sa mga nakakita o adunay kasayuran sa iyang himutangan, palihog sa pag-text ug tawag sa 0923-823-6738 o sa 0935-668-1831. Daghang salamat sa mga kapuso nato, apil na nga sa gawas sa nasod nga nakisayod sa mga dagko o mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Luan Merondina. Ugikan din sa Central o Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita, ang among balita kay matag lokal nga balita, mainong danon. Kinang inyong GMA Regional TV Balitang Misdak, buong puso para sa Pilipino. Ako si Alan Domingo. May hapon, mga kapuso.